So, nangawat ko kape kung kinsa man yung kape ha. Salamat sa kape. What's up, people? And next stop, mapit na. Pag-asawa na, pasagdanan na. Batog ka ba? Good morning, guys. Good morning, people. It's a rainy Tuesday. Tuesday ba? O tama, it's a rainy Tuesday. Look. Rainy Tuesday, baby. Ganinang kadlawon, grabe ka ulan. Good morning. My beautiful wife. It's a cold morning. Saan mo na bagyo wala? PPE pa. PPE pa. So tulog pa akong baby girl. So later pag makamatat akong baby girl, every morning gina siya may tabo. Manawag din na sa Samoa mo, hilak din na siya. Daddy, hilak ko pag-kiss. So sweet. That little girl is really sweet. No? Naran dahilan, ipakita mo din gusto kang ulan. Nalaman rin bahagi ng Bisaya sa Mindanao naman, apektado pa rin sila ng tinatawag natin intertropical convergence. Intertropical convergence. Ulan lagi din. Pagulan, pag-uliyak, pag-uliyak. Kanatong tanan. Ikadua pala kaadlaw sa Kasiburn pero grabe na nga ulan ang gitagpo sa itong mga estudyante karong buntag. Correct. Tungkol kini mga pamilya sa low pressure area nga nakaapekto dinhi sa dakong parte sa Mindanao kung asa na sinati karong mga orasa ang kusog ka. Guwapo no apay sa police station. Siya, hindi ka mo konsensya na. Tapos ipato bang kung na yung detain diha, magagandangad siya. O di mga ano, so sa karoy sala ni mo, ha? Hello, Batman. So, pag-ingani na, break na dayon. So, kana mo na ang floor director, kana mo na ang cameraman, audio man. Pag-ingani, sipat ako kay mga pis ako. This time, target area na to ang So, sa dadali, mga pis at pare, timing kayo. Uy! Uy! Wow! Bless! Tito, bless! Bata diri! Mag-log-in sa tayo. O gapas tayo nga ni sa'yo po kayo, mga MOR boys. Mga MOR people, good morning! Maulan. Diri sa among admin, diri din ko magkuhan. Mga pi. Pangutana, napa ba ang brewed? Brewed coffee na rin. Ay, butang. Sana rin na rin. Speakers sila. Wala eh, sulod eh. So, nangawat ko kape kung kinsa man yung kape ha. Salamat sa kape. Uy!
So kilat-kilat pag yun. Kilot lagi. Ay! Pagbago na lagi mo. Napi mi dire. Sa mo niya mga katropa dire. Nangapi mi Napi mi dire. rin. Isamot na yun ang ulan na higala. Kilat-kilat pag yun. Ang manager. Amoy na amoy. Alright, we're done. Thank you guys. Brian Isin. Turam na kong half brother na si Brian Isin. So we're done. After that, ni MR na layan po. Back to the hard court. 80-90. Naka-step ang bola. Gipasa pandamay. Kaayo. Gipasa pa yun. Grabe nga pinasahan. Marag wala gusto mo itsa. Ayan. Rebound garon sa Cavs. Napulo ang labaw mga kapamilya sa fourth quarter. Napaka-chance nga makabawi ani ang Cavs. Gipasa kay sa Corver. Rebound yapon sa Cavs mga kapamilya. LeBron for 3. Yes! Connect! Okay, wala gi-function ng akong ay damay. Nasaya ang bola. Nangita. The point guard. Gitsanista for 3. Buak! Way barbaha. Wala na po. Ay, paragin, murag guwapo kay ang pulso Guwapo ni kay. Manner. Guwapo yung kay. Pulso ni Steph Curry karon. Steph Chicken Curry. Oh, Curry powder. So, balik- Isa usay tawag ka nga curry. time out sa Cavs mga gala. 83-96, fourth quarter, 10 minutes. Balik rami mga migs. Be, ang laoyang baboy, be, palihog. Latina. Alright, done with the training, baby. With these powerful people. Kung unsa nga training, secret. Basta kayo sa kaparas kalambuan may gala. Unsa? Dili ni recruit. Parami. Human ako ng recruit. Why recruit? Kung akong i-recruit, akong kaugalingon. Walay sabon, way kape ni. Basta. Alright. Basta laban ang ulo pero this is it.